Grupo sa kababayan sa Sugbo nagtapok alang sa pagbukas sa tinuig nga kalihukan nga Pink October. Lain-laing kalihukan gihimo sa pagbukas niini. Ani ang report. Nagtapok ang mga miyembro nga pulos nagsolob og pink aron itimaan ang Pink October. Sagad kanila mga breast cancer survivors. Tumong sa Pink October ang pag-abag sa kababayan sa kamahinungdanon sa early detection. So by putting faces to survivorship gives hope. So it gives hope that people who are diagnosed are not alone in their journey. Nag-fundraising usab sila aron iabag sa kababayan nga nakigbatok sa breast cancer. Usa sa paagi mo ang pagpalit og pagkaon sa ilang pink menu. 10% ni ini ihatag sa foundation. Pink menu, no, to support the breast cancer awareness. Early detection will really save lives, right? Samtang gipahigayon usab ang lighting sa usa ka mall sa Dakbayan nga pagpakitag suporta ni ini. Makita usab kini sa Kapitolyo ug sa usa ka hotel sa Osmeña Boulevard. Ang Pink October gisaulog matag Oktubre isip suporta sa kababayan nga gitakbuyan ug naglimbasog batok sa breast cancer. Sa pagtuon, usa sa matag 30 ka mga babay ma-diagnose nga adunay breast cancer ug kini ang usa sa mga komon nga sakit sa kababayan. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.